Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Ikaw sa Papsi, nganong imong untong gipasaligas Johnny nga imong iuli ugma ang iyang kaban? Tungod kay ako gining iuli niya. Ha? Tungod kay tua sa akong kwarto ang kaba ni Johnny. Unsa? Ikaw di ang nagkos ka ba ni Johnny, Papsi? Oh, na-interes lang ko tungod kay ang tag-iyan ini, mauman si Pilo, nga apuhan ni Johnny. Daan pa ko nga doon na yun mikuha ini. Tan palagod. Nganong may kon ang apo ni Johnny ang tag-iya ini, Papsi, ha? Gidungog siyang ungo din sa atong dapit. Oh, Dili ba? Nga gidungog man mong ungo ining dapita, Puldo. pulo. Ang akong apuhan raman og si Johnny, boss. Gusto lang kong mutanaw kung unsay gipangtaguan ni Pilo sa iyang kabahan. Busa, sunod mo na ako sa kong kwarto. Dili ka to mo balitok smell chick ba Johnny? Ha? Sa ibuot mo iba sabot ba? Pasigi pasud lang tanyas bulsa ba? Aw, wa am sa siya makuha na to. Huna-huna lang tingali na nako bay. Basin kung gisugo siya sa mga paterbas pagpaniid ni mo ba? Aw, kanang mga bakak. Mugawasan mo gina ba? Dali na. Kinahanglan mamalita og sinugatan ni Lula og ni Inday Ina. Maayon ta kung doon nagikasayuran si Lola Emma. Bahin sa kupang bulawan nga nakuha ni mo sa lungon sa iyang maguwang. Uy, naradi eh. Nara ang kabahan. Bibi na kong tinuulo na wa ang kabanda. Unsa may buhato nimo anang maungkaban, boss? Hablihin na. Oh, boss. Maura man gyapo yung suod na ni Papsi. Ay, tanawa oh. Mga papel nga karaan kayo. Tigipos-sipos gyud itong basura si Lolo Pilo. Habwa ang tanang sod anang kabahan. Ug ihapnig sa saog. Oh, boss. Mingaw man. Uwa si Poldo ug si Dindo sa gawas. Ang duha ka bantay sa gate ra niya. Hain makasala si Dindo. Uwa sab sila din sa sala. Sige, ihapnig ang suod sa kabahan. Tagsa-tagsa. Naa sila sa kwarto ni Sir Darwin. Nag-isgot siya kaban. Kung mauna, naa din ang kaban ni Johnny. Nara, Papsi. Wa na isod ang kaban, no? Hawa. Aha. Makapahibong tuod kayo. Dili man kayo ni karaan ang kaban. Ang takob, muraog na ilisa na. Di na gini matawag nga antik. Mao. Bito. Iglalabay naman yung kabahan na. Pero, anong gipangita pa man yun ng Johnny? Atagi ko og hunting. Unsa man imong hunting, Papsi? Atagi lang ko. Kinilang akong hunting, boss, oh. Aha. Oh. Papsi. Nganong gutang sige may mugdok-dok lang ang sahog sa kaban? Ligwata ang kilid anang saog sa kaban. Sige. Sige, Puldo. Ligwata na! Ukap! Naukap ang sahog sa kaban! Ano ka, magsaog sa kaban. Ala.
Oh, sapaw lang ka na sa laing taguanan si kaban. Di mo. Sige, punluta ang palid anang sawg nga plywood. Buta mo na. Oh, uy, Uy! kupa ka nang naa sa ilawom sa taguanan sa kaban. Wow! Uy! Ang kupa kini ni Padre Damian! Pagkadugay na sa panahon, nga gipangita kining maong kupa sa simbahan sa San Jose. O gitaguan ang kandes kaban di ay? Maudi ay nga kuhaon yun ni Johnny ang kabahan. Maog yun. Good job, Dindo! Good job! Papsi. Atong ibaligyan ang kupa. Gago! Papsi. Dako kini og balor, Dindo. Ug ang tag-iyan ini, mao ang simbahan sa San Jose. Unsa? Kung dunay mahibaw nga niya kini nato, mahimong mapriso ta. Kay nabaniog sa tibuok natong dapit ang pagkawa dini. Unya. Unsa o man nimo, Papsi? Ipuno sa akong koleksyon. Unsa? Sige, ibalik na kanang tanang suod sa kaban. Johnny, Mik. La, kumusta man mo? Kumusta si Inday Ina, Lula? Sud o na mo. Uwa na ba diha ang mga tao sa kapitan? Wa man may nakitang tao sa gawas, Lula. Maayo hinoon. Nganom da eh. Unsa may ilang yan eh? Maniid lang sila sa palibot. Aw, gibantayan ka lang tingali nila, Lula. Tingali. Lula. May gisulti na ba ang kapitan bahin sa nagkidnap ni Ina? Wa pa. Pero may pasalig siya nga ilagid ning ilon. Wa gyud sila gidudahang tao, Lula. Duna. Kinsa man na? Lula? Ikaw, Johnny. Oh, Ako, good! giahak na. Mao ka na ang ilang pagduda. Yabag na Stalin. Nganong ako naman hinuon ang nahimo ining suspek, oy? Tungod kay ikaw ang nakakita sa sinilas ni Ina. Wa di mo sultis ina. Nga dili si Johnny ang mikidnap niya. Bito. Wa siya musulti nga si Johnny ang nagkidnap niya. Pero naniguro si Ina nga ungo gyud ang nagkidnap niya. Tag-as ni og kuko. Bidasad, o kay ungo ang kaliwat ni Johnny, mao nga si Johnny na lang dayon ang ilang dudahan. Mao ka na ang akong pagsabot. Di taon ko makahimo sa pagpasakit ni Ina, oy, Lula. Nahibaw ko. Wa ko motuo sa ilang mga pagduda. Mayo kay nahinumdumos pagduaw na mo ni Ina. Lain ang akong toyo ni mo, Lula. Ay, unsa man ka na, ha? Kuan. May nadunggan ka bang tao nga na nag-iya og kupang bulawan dinhi sa San Jose? Kupang Bulawan. Kupang Bulawan. Nakahisgot ba ini ang imong magwa nga si Manolo Berdin, Lula? Kupang Bulawan. Una-una ay kunog maayo, Lula. Kupa. Kupang bulawan. Kupa. Mm. Nahinumdum na ko. Unsa man la? Asa ba imo nahinumduman? Nagkagubot ang simbahan sa San Jose sa unang panahon tungod sa kupa ni Padre Damian nga gikawat. Igawat? Kinsa man sa nagawat ini, Lula? Wa na ko mahibaw. Pero usa sa suspek, si Kuya Manolo. Ug nganong nasuspek masab siya, Lula? Tungod kay sa ulitaw pa si Kuya Manolo. Nahimo siyang sakristan sa simbahan sa San Jose. Kauban sila si Pilo. Pilo sa slulo. Oo. Silang duha ang ipatawag sa kapitan. Sila ang gidudahan nga nagkawat sa kupa sa pari. Onya, unsa may nahitabo? Kuwang sila sa ebidensya nga si Kuya Manolo ug Pilo ang nagkawat. Mao nga gibuhian ra sab nila. May nun. Mao ba? Ay, nganong nakapangutan naman mo bahin sa kupa? Ako- May gisulti ba ang imong apuhan na sa dayon niyang kamatay, Johnny?
Naghisgot ba siya og kopa ni Padre Damian? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!